Okay, what's up ka-adventure? Ato karong anhion ang panginabuhian sa mga bulanon diri sa Barangay Gabi, Purok. Ka-adventure, pariyo karon. Mayong buntag, sir. Mo ni ka-adventure diri sa located di sa Porosan Purok ka, sir. Purok Purok size? Purok 3, Kadbidyo, Purok 3, Barangay Gabi. Okay, shout out ko sa mga official sa Barangay Gabi. Labi na ni Kapitan Iti Kagulangan. Shout out ka po sa inyong mga barangay kagawad. Shout out niyong tanan. Natakaroon diri sa Purok 3, Barangay Gabi sa Manglitsonay o Baboy. Kisay tagiya ni litsonan, sir? Kisay tagiya. Kisay nga sa tagiya. Bibit. Orlahisa. Ro? Orlahisa. O ang tagiya ni sir, ang tagiya ni Calvin Chor, si Ma'am Bibit. O atong ang tagiya ning litsonan. Kanang dugay na ka ning naglitson, sir? Dugay na ka litsonan ni? 5 na katuig. 5 na katuig. As di sa gigikasaw na, sir? Diniras. Diri ra sa Bohol. O Calvin Chor, tumakita karon ang kisay nga na to, sir? Ranilo. Anil. Ampit. Ha? Ampit. O ka-adventure atong kinakusgan nga tiglitson si Arnil, sir? Arnil ka-adventure. Na Arnil naman. Ato makita karon ka-adventure kanang pila yung order karon, sir? Adlaw, pila order? Duhara. Matag simana na ba yung order, sir? Di jud kalikay, sir, na di mga birthday, bunyag, kasal, ari diri. Maliog dagat o ka-adventure. Ari diri. Mga pila katay 5 years agad diri? 5 years na. Pero yung kita diri kanang bay litson ba iladlaw? Bilog. Bilison. Bay litson pila o ang usa ka litson pila man imo? Yan, gagmay 100. O gagmay 200 imo. Dag ko 100. O dag ko 300. O may na ka-adventure o sa usa ka adlaw na kay 500 og duha ka buok. Baboy, gamay og dako. Ganun ako. O unya dugdagan dagko. Dagan po kita. Unya og gagmay mong order. Gagmay po kita. Adi jo mahitabog na way kita ka-adventure. Naajoy kita ka-adventure. Okay ka-adventure ato makita karon ang Gilitson ni sakit ang taga ni taga diri ra Gabi. Taga Alicia. Okay ka-adventure gikan sa Alicia, ha. Makita na to ka-adventure ang order gikan sa Alicia mo niari pa yun sa lungsod sa Ubay dili sa Purok 3 sa Barangay Gabi. Ingani ka lamian muluto og lechon si Anil. Mo na ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure ang pagluto ni Sir Neil ta lechon ka-adventure. Ato makita karon ang pinakahinlo nga area. Unya mulukat pun mo diri og sanitary permit, sir? Naa ka-adventure na sanitary permit sila diri. Unya na natakaroon na luto na. Kailan luto na ni, sir? Luto na. Kani order. Asa ba ni order na, sir? Sa Gabi. Sa Barangay Gabi. Nay occasion birthday. Siguro. Og nga ni kagami yun, sir, 200 imo. 200. Okay, what's up ka-adventure? Nga ni kagagami ha, nga baboy. Pila ka bala ka kilo nimo? Mga 20, 15. 14 na. 14 ka-adventure. Mo na siya. Pila po ni nga ni sa kaya ni? Nitid. Pila po sa kaya ni? Ilan nga baboy? Ilang baboy nga pila bayad nila dili, sir, sa pag-asal? Naglamo dire. Sa kalibo, bachin ko pa boss. 5 pa ubos ka-adventure o sa kalibo. Unya 5 pataas. Depende na. Mga 2,000 na. Depende na sila ko. Sas, bachin ba so. Unya kanang ingan ang gagmay tag sa kalibo. Tas kalibo. Ilang baboy? Ilang baboy? O ka-adventure tag sa kalibo ang ngani kadagko na 5 pa ubos ka kilo nga baboy o sa kalibo ang mabalian ka-adventure diri sa Barangay Gabi, Purok 3 diri sa lungsod sa Ubay sa Barangay Gabi ka-adventure. Ato makita karon ang pinakalamian nga inasal. Bagti kayo ka-adventure, makita ka-adventure, magtan-aw pa lang daan ka-adventure, maglaway na jud. O makita nato ka-adventure ang pinakalamian nga lechon diri sa Barangay Gabi ang tiglutoan ni si Sir Neil. Umpit, sir? Ampit ka-adventure. Sir Neil Ampit. Okay, to makita ka-adventure, gi-prepare na ang baboy para sa nainip mo palit. Gi-order ni ka-adventure, mga ingani kadako, mga 5 pa ubos, 1,000
Unya bad 5 pataas mga magdepende sabot og pila na gyud kay dili dapita Calvincio diri sa Barangay Gabi. Mahanyo ra man og kanang kanang og magpalitson mo diri mahangyo ra og pilay mabayad sa palitson kay ang tagya diri si Ma'am Bibit ato makita diri Calvincio ang iyang litsonan ni Ma'am Bibit diri sa Barangay Gabi. Okay Calvincio, ginluan na ni sir ang litson. Gi-prepare na, gikuha na tong mga itom-itom Calvincio. Di man nakalikayan iniglitson Calvincio na tumamilit nga mga itom-itom Calvincio at makita karon kini luto na ni Calvincio ang mga baga ni Calvincio gipadapli na Calvincio ang mga baga para di siya mo itom Calvincio. Kay kung palabian na siya og pabaga sa tunga, mo itom man ni siya. Litindin si ani mapagod ni siya Calvincio, lain na siya tan-awon. Manang gikuan siya kanang gipadapli na ang mga baga ni Calvincio na ang mga kining nagtuyok nga litson karon preparado na pud ni sa nag-order ni Calvincio sa lungsod sa Alicia. O kato mga kasikpit nga barangay sa lungsod sa Alicia. Ari lang mo sa Barangay Gabi Purok 3 sa lungsod sa Ubay na ay litsonan diri. Pangitaa lang si Sir Neil nga umpit. Ampit no nga umpit. Kay kasagaran mga apelyido sa Ubay mga umpit. Kini siya Calvincio ampit apelyido Sir Neil ampit. Okay, at makita ka Calvincio. Hinlo na ang litson nga kanang gihinluan ni Sir Ampit, si Sir Neil, ikuha na ni. Wala yung atong naay katong naay papel sir nga katong kaping nga papel katong rag ban yellow color. Ana po do. Para asa ra man siyang kaning bani para asa maning bani. Para sangga sa init unya. Inig arsa po sir no. Okay, katong litson 3 ang tag-iya na may mukha na to. Okay, ito makita ka Calvincio, ilan ang gikuanan og silop. Kana silopin sir, putos ba na? Happy niya. Si mo gid. Segunda tong Manila Paper. Grabe nga ni ka safety ang litsonan diri sa Barangay Gabi Calvincio diri sa Purok 3. Karon mo kitag naigibutang silopin pero sa ila puning litsonan Calvincio diri sa Barangay Gabi, silopin para safety gyud Calvincio. Kung makita Calvincio na ana tong papel katong papel nga yelo, ibutangan na ni Sir Neil Ampit, makita karon. Ibutangan silopin. Okay. Para ang iyang katong iyang silbi katong mga duga Calvincio dili mabutang sa papel kay kung mabutang sa papel mura siya mabasa mahumok o mura siya malata butangan siya og kanang silopin og Calvincio gi pana ang litson Calvincio makita karon. Okay Calvincio gi-prepare na Sir Neil Ampit ang butanganan sa litson nya arsahon na ang litson Calvincio makita karon. Okay, what's up Calvincio? Karon kanang gi-plaster na ang litson kay gi-order ni taga diri na pud sa Barangay Gabi. Barangay Kagawad na pud kuno ang nagulit kay basing na ibang ka-occasion birthday. Okay, gi-plaster na ang litson ka-adventure ni Sir Neil Ampit at makita karon ang tigluto nga maanindot nga muluto lamian. Crispy kayo nga litson diri sa Barangay Gabi Purok 3 sa lungsod sa Ubay ka-adventure. Unya makita na to ka-adventure. Biraho na ang tubo sa litson. Okay, what's up ka-adventure? Na-prepare na ang litson ka-adventure nga gilitson ni Sir Neil at makita karon. Onya butaw ba yung istro sir? Gusto pa na. Gusto no. Bugnaw sa. Pabugnawon sa siya, sir. Oy, Calvincio, dili siya puston dayon, pabugnawon sa siya para mo crispy. Kay ang tendency sa ubang litson nga kanang hunit kayo, dito og putos nga init pa. Gibutangan sa ilang Calvincio to makita karon, diri gibutangan siya og babag para ang iyang katas Calvincio yung mga dugo-dugo niya Calvincio
mo ambak siya kadto sa ubos. Pag nahurot na yang to ka-adventure, itaklob ni siya unya butangan pud lain og butangan siya og kanang kuan ka-adventure kanang singanang butangan ni siya og bangan para mataklob siya para silbi mo tigunitanan sa mukuha ni sa nagpa-order og lechon ka-adventure. Butangan siya istro unya. Unya makita na to ka-adventure, gipatuo na ni Sir Neil ang kata sa gikan sa dugo sa sud sa lechon baboy ka-adventure para matuo siya. Para ang iyang di siya tabunan dayon para ang iyang crispy magpermente ka-adventure. What's up ka-adventure? Nako karon sa Barangay Gabi sa Purok 3. Diri sa atong tigluto diri sa Barangay Gabi ni Sir Neil Ampit ka-adventure. Unya mo ni ang makina silbi sa mopatuyok sa lechon ka-adventure na makita karon ka-adventure. Ang makina nga inanay siya di siya paspas kayo ka-adventure para yang tuyok inanay pod at makita ka-adventure na ang lechon ka-adventure. Inanay siya para kay ang pakos gani siya ka-adventure kung kusog ang tuyok sa lechon tendency kanang murag mahilaw siya kay kanang paspas ra yang tuyok. Unya dugay pod maluto man kani siya inanay ra siya para sa iyang dagan sa iyang makina para hinahinay ang iyang dagan yang tuyok sa lechon ka-adventure. Wa ka-adventure na gihaon ang usa ka lechon ni Sir Neil. Unya ari to dari ipato to kanila ikuan sa ibabaw. So makita. Okay, what's up ka-adventure? Ito makita ang usa ka lechon nga giluto ni Sir Ampit. Unya ang usa gi-prepare pa ka-adventure ang usa. Gipabugnaw pa para ang iyang ka-crispy ka-adventure makita na to. Para iyang ka-crispy permente ka-adventure. Ang lechon nga gihinluan na ni Sir Neil Ampit mo ni siya tigluto diri sa Barangay Gabi, Purok 3 ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure. O perting lamia ka-adventure, ato lang tanawon ang lechon, gabi na panilap na ito ka-adventure sa ka-crispy sa lechon, maayod pagkaluto ni Sir Neil. Mga 5 years na siyang manlechon ay ka-adventure diri sa Barangay Gabi. Isa, shout out ko ni Ma'am Bibit Oralisa. Nako sa imong lechonan karon ma'am. Ug sa imong mister nga buotan kayo. Shout out ninyo sa kasi nga siyang mister. Idoy Orahisa. Sige. Shout out ko ni Sir Idoy. Asa nasahin si Sir Idoy? Nasahin si Sir Idoy sa Alicia. Shout out Sir Idoy. Nako sa imong litsonan karon diri sa Barangay Gabi, Purok 3 ka-adventure. Ato makita karon ang paghinlo ni Sir Neil sa litson ka-adventure. Asip na nagyoy safety ag ilang litson kay butangan og katong naay yelo nga papel ka-adventure. Ato makita unya na ay plastic nga gibutang sa litson ka-adventure. Unya gipatuo siya ka-adventure, unya gipabugnaw para ang iyang crispy magpabilin ka-adventure kay kung tabunan siya nga init pa na tendency nga kuan kanang di na crispy kanon ka-adventure ang litson. Mga ubang mga customer wala nga nung hunit man ni. Manang naa siya ay kanang pamaagi ka-adventure makita. Okay, ka-adventure ato makita karon ang paghinlo ni Sir Neil Ampit sa litson. Unya gi-order ni ka-adventure sa sa lungsod sa Alicia ka-adventure. O kato mga kasikbit nga barangay diri sa Barangay Gabi. Naatay mga litson na diri, nindot kayo nga mo litson niya, affordable kayo. Diri sa pangitalang si Sir Neil Ampit diri sa Purok 3 Barangay Gabi, lungsod sa Ubay ka-adventure.
Okay, ka-adventure, ito makita karon gi-prepare na ang bani para butangan sa litson. Unya, butangan ni siya og plastic katong silupin. Unya, butangan ni siya og papel ka-adventure. Ito makita karon ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Mao na siya ilitsunan ni Ma'am Bibit. Ato makita karon diri sa Barangay Gabi sa Purok 3 ka-adventure. Kuani kabuok ni siya nga litsunan ka-adventure. Ito makita usa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito. Pito ni siya katuyokan ka-adventure diri sa ilang litsunan. Ngani siya diri ibutang ka-adventure. Ito makita diri ibutang ang ilitson nga baboy. Pito na siya ka butanganan ka-adventure. Makita. Unya naa diri ang silbi ang makina. Silbi ang katong patuyok. Inanay jud siya mo tuyok adventure para ang iyang tuyok dili siya mabigla, di siya kanang ahat nga pagkaluto ka adventure. Okay, gibutangan na og papel ni Sir Neil Ampit. Unya plastic. Kay ari to ipatong unya mo gyapon ni sir ang buhat dito sir, mo gyapon buhat na ni sir. Patuon gyapon ang iyang mga dugo. Okay, ka-adventure. Unya tabunan ni siya inig kanang kana sir kanang usa nga nang enigma kanang Dito kuwas. og maabog na o kanang dito na ko sa giya. Okay, ka-adventure gi-prepare na ang usa ka litson. Ikaduha ni ka-adventure to ang usa gipabugnaw pa unya gipagasan pa og kanang iyang mga duga-duga sa sod sa litson. Unya ato makita ka-adventure ang ikaduha nga order diri para sa Alicia Buhol ni ka-adventure. Di basta-basta ning litsonan diri sa Barangay Gabi kay ang taga Alicia nag-order diri ka-adventure, diri mag-order og litsonan ni Ma'am Bibit diri ka-adventure sa Barangay Gabi, Purok 3 ka-adventure sa lungsod sa Ubay. Adventure ang nag-order sa litson diri sa Barangay Gabi sa Purok 3 ka-adventure ni Sir Neil Ampit. Okay, karon makita na to gi kana o gikta nag-istro ang litson ka-adventure. O ka-adventure katong mga kasikpit diri ka singkit barangay sa Barangay Gabi. Natay maayo kayo nga mulitson si Sir Neil Ampit. Doola lang ang litsonan di sa Barangay Gabi Purok 3. Ang tag-iya ni si Ma'am Bibit ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure gibanganan na. Kay inaana ang nag-order sa litson. O sama siya para birthday sir o para na ang litson ni Sir Neil. Ngani ka safety, ngani ka maayo jud ka-adventure mo luto si Sir Neil Ampit sa litson ka-adventure. Ato makita karon gi bangana na og stroke adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nako karon diri sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay. Dito makita karon si Sir Neil Ampit ang maayo nga muluto og litson diri sa Barangay Gabi, Purok 3 ka-adventure. Unya to makita karon ang nagpaluto, ang nag-order ka-adventure gikuha na ukaon na nila ang litson para sa birthday ka-adventure. Katong mga okasyon nga birthday, kasal, bunyag, pista og magpaluto mo litson ari alang ang litsonan ni Ma'am Bibit. Ato makita karon diri sa Barangay Gabi, Purok 3 ang kinagwapuhan nga maayong muluto si Sir Neil Ampit ka-adventure. Ato makita. What's up ka-adventure? Nako karon sa Barangay Gabi ka-adventure. Ha? Wah, kalau supin ko?
Okay ka adventure, okay na preparado na ang Alitson. Kay naa na ang tag-iya nga mukuha para sa birthday ni ka adventure. Dire gipaluto sa Barangay Gabi, Purok 3 ka adventure. Nya to makita ka adventure, giarsa na Sir Neil ang litson. Okay, adventure, to na gigdana ang litson sa tag-iya sa nag-order. Salamat kayo, sir. Salamat, Salamat, pre. Salamat. Pre, pre. Okay, adventure, to na ang litson gihatod na. Gikuha na ka adventure. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalit pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventure. Ayaw pagkalimot pag-click sa notification bell para makasunod kamo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka adventure. God bless. Kaway sir. Kaway.